Mga floating o fixed cottages sa lungsod sa Cordova, gihatagan na lang hangtod Agosto 28 sa provincial government nga maka-operate. Human masuta sa taga-Environmental Management Bureau 7 nga taas ang level sa coliform bacteria sa dapit. Apan karon pa lang may mga guest na nga napalaw. Human wa gitugutan nga makabiyahe ang mga motorbangka nga walay prangkisa sa marina. Ani ang report. Nakapabuk sa usa sa mga floating cottage sa lungsod sa Cordova karong adlaw ang banayng alinyabon aron sa ulugon ang 50th birthday sa ilang padre di pamilya nga si Steve. Gani andam na unta nilang ipakanaog ang ilang mga baon, lakip na ang cake og lechon aron madangad to sa floating cottage apan wa sila tuguti sa taga Coast Guard nga makasakay sa mga bangka paingon sa floating cottage. Ang tag-iya sa floating cottage nga si Joseph Berdon mipasabot nga human gipahibaw ni Governor Gwen Garcia kagahapon atol sa tigom uban ang mga tag-iya sa mga floating o fixed cottages sa lungsod nga ang mga motorbangka lang nga adunay prangkisa ang tugutang makapasakay og mga pasahero. Mikontak gilayon siya sa mga dagkong motorbangka sa Roro Port nga may prangkisa aron makapasakay unta sa iya mga guest nga nakapabuk karong adlaw. Kanya karon ma'am, nagproblema mi kay dito ko karon together sa kanya akong guest, gihold banggod sila sa Coast Guard. Amo na mong concern ma'am, gihold sila nga na sila'y complete paper sila sa marina. Yang gibutang dito ni Gwen is pwede makabiyahe from shoreline going to sa atong floating cottage. Basta na lang tayo rehistro sa marina. Kunya karon ang problema kay gipang hold. Excited pa naman unta ang banayng alinyabon nga taga-Tangke Talisay kay labing unang higayon nilang makapangaligo unta sa mga floating cottage. Mudayon mi, hindi pa mauli na lang mo, wala mi kasaktan mga pambot. Bawal ko na makasakay kag pambot. Okay, mamay gikuan sa mga Coast Guard. Buhat ko kay bawo, anong gi basin, basig way restro, ilang mga pambot. Sayang kayo niya, init na kastanan, gutom na kayo mga bata. Wa sila'y nahimo kundi ang pagpangita na lang og laing dapit nga kapangaliguan. Aminado ang mga nanag-iya og floating cottage sa dapit nga kasagaran sa mga motorbangka nga nag-operate sa dapit, walay mga permit og prangkisa gikan sa marina. Aron pagsiguro nga wala gayoy makalusot, may gipakatap nga mga personnel sa PNP ug Coast Guard habig sa bantayan ug sa Roro Port diin sagad manukad ang mga guest sa mga floating cottage. Sa outpost usab, gipaskin ang kopya sa executive order nga gi-issue ni Governor Gwen Garcia ug sa executive order ni Cordova Mayor Didoy Suan kalabot sa operasyon sa mga floating cottage. Dito sa ato ang memorandum gisugo ang ato ang kapulisan, kuyog ang ato ang maritime, Coast Guard and Navy to enforce such kay dapat lang gyud na pumuferi sila og mga turista og mga passengers naagid na sila mga kaakibat na dokumento og license gikan sa marina. Alang sa mga nanag-iya sa floating cottage, daway pos ang napu kaadlaw nga extension nga gihatag aron sila maka-operate kay kasagaran sa mga motorbangka walay mga prangkisa. O dapat ni consider sila 10 days nga extension for operation sa floating. Dapat unta nga na-extend po sila another 10 days para sa mga boatmans na to nga maka-operate although wala sila yung mga franchise sa marina. Gov ko imong gisaad nga maghatag ka og magbutang ka og mobile registration sa mga bangka para ma-registered, para ma-legalize, para makapadayon mag-operate until 28. Unta matuman na gov imong saad namo. Matud nila, andaman silang makig-alayon sa lokal nga kagamhanan aron maulian ang kalimpyo sa dagat sa dapit. Usa sa ilang gikabalakaan nga posibleng madugta lang unya ang ilang napundar nga mga floating cottage kung dili sila tugutang ma-pull out kini o baka ma-maintain. Kini ilabi na kay wala pa'y kasiguraduhan kung kanusa sila maka-operate og balik. Nangamda kong pangutan na ang cottage unsa asa ba na amura ba ng pasagdan diya waman sila mo kuan gid kung asa pamutang ipadaplin o diha ra siya magstay. Sa pagkakaroon, moabot na sa 105 ang mga floating cottages samtang mukapin usab sa 300 ang mga fixed cottages sa Cordova. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Marondina, Balitang Bisda.